Ulohan sa mga balita sa Zaire 47, Arzobispo Palma nanawagan sa mga opisyal ug ubang sektor nga hatagan og dakong pagtagad ang nasinating pagbaha sa Sugbo. Mandaue City Government muhatag og ayuda sa mga pamilyang apektado sa landslide. 5.7 trilyones pesos nga national budget sa 2024 nakalabang na sa komitiba sa Kongreso. Lalaki nga nanumbag sa kauban sa trabaho sa iyang kalib-in, sikop. Motibo nini tungod sa grabing silos. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Sa nga ni Attorney Danica Caballes, ako si Dennis Tabar ug kini ang Zaire 47. O karon sa kompletong detalye sa atong mga balita, Arzobispo Jose Palma nanawagan sa tanan nga mga hingtungdan nga tagdon gyud ang labing dali nga panahon ang mga problema sa pagbaha dinhi sa Sugbo. Alang niya, gikinahanglang seryosohon ang tanan nga habig sa pagsulbad niini. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Nakita mismo sa Arzobispo sa Sugbo nga si Jose Palma ang mga natalang pagbaha sa Sugbo karong simanaha. Subay kini sa sagunson nga pagbundak sa uwan nga may resulta sa pagbaha sa pipila kadapit sa Metro Cebu. Gawas nga daghang mga kabtangan ang nangaguba, apektado sab ang pamuyo sa pipila ka mga pamilya ning simanaha human na makwit. Maong nagkanayon si Arzobispo Palma nga kinahanglang tagdon sa kagamhanan ug ubang sektor ang issue sa pagbaha. It's an issue that should be addressed. And we know who, among the institutions should first address this, no? And we are not ashamed to say can the government, among others, no? Can the agencies in the government be serious in addressing this issue? Tugang pa sa Arzobispo nga kinahanglang seryosohon sa kagamhanan, pribadong sektor ug sa uban ang pagsulbat sa mga pagbaha sa palibot. Hayan alang manggayad kini sa kaayuan sa tanang katawhan. I often say, bisan ako gipanganak Ilonggo, ako kasing-kasing Cebuano, no? So I really wish that all of this can be addressed and improved because this is for the good of all of us. Nitong Agosto, nagkanayon si Pope Francis nga doon na kinigiandam nga sumpay siyang environmental encyclical nga Laudato Si. Langkuban usab siyang gisuwat karon mao ang isyung nagpalibot karon sa kalikupan ning kasamtangan. Diha ipasabot sa iyang Laudato Si kung unsa man ang relasyon tali kanatong tao ug ang kalikupan ingon man ang kamahinungdanon sa pag-atiman ug pagpanalipod niini. Gian Navarro, CCTN News. Mandaue City Social Welfare and Services dikonsiderar nga mohatag og pinansyal nga ayuda sa mga pamilya nga nawad-an og Pinoy-anan tungod sa nitabong landslide sa barangay Magikay. Aron kapugngan sila nga motukod og balik sa panimay diha sa maong lugar. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Gikonsidera sa Mandaue City Social Welfare and Services nga mohatag og pinansyal nga ayuda sa mga pamilya nga nawad-an og Pinoy-anan tungod sa hitabong landslide sa barangay Magikay niadtong Lunes. Kini aron mapugnan sila nga motukod pagbalik og panimay sa lugar. Moabot sa 14 ka pamilya ang naapektaran sa landslide. Muna atong gi-assess kay og kaning mga naapektuhan nakadawat na ba ni sa financial assistance before. Okay, magdubli na pod and this will open the floodgate pod sa mudawat lang niya mobalik na pod, so the problem will not push through but will still kanang go on ba. So, Hinoon mato ni Basaka nga sigurado silang motanyag og balik probinsya program paghatod sa mga pamilya ngadto sa ilang probinsya.
probinsya. Sagad sa naapektaran, nag-abang lang og Pinoy-anan sa Barangay Magikay. Samtang subsob ang pag-dredging o pagpahigayon og clearing operation sa bahin sa waterway. Kini aron mahawan ang agianan sa tubig og paspas nga pagdagayday. Makahinumduman ni atong Miyerkules, nabahaan ang mga panimay sa maong dapit tungod sa kusog nga uwan. Tungod sa nagsunod-sunod nga uwan, naguba usab ang bahin sa paril sa usa ka fish pond sa luyo sa usa ka subdivision, hinungdan sa lunop sa lugar. Katong Monday, itong Monday, naos man pag Tuesday, pag Wednesday, ni uwan gihapon, pero wa na, murag ang kanang level sa tubig, nisaka na yung maayo, kay hinay kayo ang outfall, kay tungod aning mga bara, kay bawat yung kaani usahay nga, naadyo ng mga hugaw. Muna nga, ang katong mga water lily, doon na mga water lily, doon na mga katong mga hugaw na murag i-dredge nila para ang flow sa tubig kusog. Matod ni Yap nga naresolba na ang problema sa maong subdivision. Gawas sa backhoe nga gipada sa syudad sa Mandawi, naglimpyo usab ang uban nga mga residente sa drainage dool sa lugar. Ang panimay ni Susan Porter, ang usa sa nabahaan ni atong Miyerkules. Matod ni ini nga mao pa kato ang higayon nga nisud ang tubig baha sa ilang panimay. Anood sa balay. Ayun. Ang mga butang na nga basta tanan. Asa kutob na di kaas na. Nagahawak. Tungod sa pag-awa sa fish pond ni atong Miyerkules, pipila ka isda dili lang tilapia, lakip na ang ornamental fish ang nakagawas. Si Ariel Alberca taga Barangay Tabuk sa Mandawi, ni biyahe pa ngadto sa Banilad aron lang manguha og isda ngadto sa waterway sa lugar. Mas daghan kuno siyang nakuha ni adtong Huwebes. Mabuy-buyon para malingaw ba? Nagyud daghang isda nga nakagawa, O daghan jud siya sir pero karon wala na. Kay wala na masaka ang tubig. Parag nanganod na ba? Pero kanin dire mga tilapyan na. Wani mo kuha tilapia. Lalong kay sir. Lalong kay ni. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Kagamanan sa dakbayan sa Sugbo mosalbot sa ika-13 nga International Clean-up Drive sa Coastal ug sa kasapaan sa dakbayan. Kini subay na sa nasinating problema sa baha sa syudad panahon sa pagbunok sa kusog nga uwan. Ang kasayuran ihatod ni Sherissa Mayoy. Cebu City Government mosalmot sa ika-13 nga International Clean-up Drive sa Coastal ug kasapaan sa dakbayan sa Sugbo ug mga adlaw. Ang Cebu City Government inubanan sa nagalanlaing ahensya sa gobyerno, private stakeholders, mga eskwelahan ug mga civil groups ang magpahigayon sa massive clean-up drive. Matod ni Raymar Higara, ang Special Assistant ni Mayor Michael Rama sa Environmental, gibutyag niya nga lakip na niini ang declogging sa mga drainage coastal clean-up sa South Road properties. Tinadunay mga divers ang mudive sa kadagatan aron nga limpyuhan ang mga basura nga gipanglabay niini. Baybayon, nagani underwater, nagani mo dive, o ilaw sa dagat na mo dive mag-clean up karon kinsa exercise. So apil ang kasapan actually na ko diri ang dokumento na ay Mahidra River, na ay Kinarumsan, Estero Parian, Guadalupe River, Butuanon River, Bulacau River, o Lahog River, o Tagulon River. Naatay naka-assign, dili kasagaran gi-assign nato ang Cebu City Hall employees. Iawak sab ni Gara ang kandidato sa umaabot nga barangay ug SK election nga gamiton ang higayon sa pag-aghat sa mga supporters nila sa matag barangay sa pagtinabangay sa paglimpyo sa mga drainage ug kanal sa ilang lugar. Gidugang pa niya nga ang pagsalmot sa clean-up drive ug mga adlaw dako kini nga tabang sa kalikupan, ilabi na gyud nga nagatubang sa grabeng problema ang Sugbo sa baha. Ang clean-up is one of the platform na dali maka-engage ang atong mga citizens. Kaya importante mo yung kayo nga sa atong pagpaggobyerno, i-engage yun nato ang tagsa nato. Kaya sa pagpaggobyerno magod, atong man yung responsibilidad ka na. Dili man kay sa tao ra sa gobyerno. Ilauman nga moabot sa kapin 10,000 ka mga volunteers ang magtinabangay sa quarterly massive clean-up drive. Adunay duha kay gayon nga mamahimo nga tambungan sa mamutabang, diin adunay sunrise clean-up drive ug sunset clean-up drive ang ipahigayon na unya sa syudad. Sherissa Mayoy, CCTN News. Prevention, Restoration Order, Beautification and Enhancement Conprob nagpahigayon og massive clearing operation sa sitio Kawit, Barangay Ermita ning dakbayan sa Sugbo. Kini subay na sa pag-recover sa orihinal nga sukod sa daan ug pagpalapad niini aron adunay igo nga kagian ang mga emergency vehicle panahon sa katalagman.
Lakip sa gipangguba sa probe mao ang mga illegal structures nga nakapatong sa kalsada nga mo'y hinungdan sa pagkahuot. Gipangbutangan sab nila og kural ang tulay diha sa Forbes Bridge aron nga dili na kini kapuy-an sa mga libod suroy o gamiton nga hideout sa mga manuyupay o illegal nga drugas. Sa pagkakaron, padayon gihapon nga ang pagpanglimpyo sa probe sa mga kasapaan nga adunay nagpatong nga mga illegal structures, ilabi na nga gistikto sa syudad ang pagpatuman sa 3-meter easement zone. Ana-ana sa kapin 2,000 ka mga pari lukop nasod ang nagparehistro aron mosalmot sa halapad nila nga retreat karong nga Nobyembre. Samtang 60% na ang papagandam alang sa pagpahigayon ni init dinhi sa Sugbo. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gitaho sa mga organizers sa National Retreat for Priests 2023 ang nimong kalambuan sa ilang pagpagandam. Mabot na sa 2,300 ka mga pari ang nakarehistro na aron makasalmot sa halapad nilang retreat karong Nobyembre 7 hangtod 9 sa IEC Convention Center, Dakbayan sa Sugbo. Tungod nini, nahukman sa organizers nga dungagan og 500 ang slots alang sa ubang pari nga buot pang mosalmot. Kinahanglan nila mobayad og 2,500 pesos nga registration fee o makakuha na sila og kompleto nga kit aron makasalmot. Ilabi na nga adunay mga international speakers ang mopaambit ngadto sa libuan ka mga pari. The rest will be kanang dili na kita balibahan. But maximum ra gyud ang atong preparation to 3,000. That's why it's important that we have to cut off our registration. Ana-ana sa 60% ang nimong pagpangandam ning dakong kalihukan sa simbahan. Nakigalayon usab sila sa mga kapulisan ug ubang otoridad aron masiguro ang kaluwasan sa tulo ka adlaw nilang panagtipon. All the kits, no, kung ginaydugay kayo pag-prepare sa kits were already ordered. Already it's expected to come by middle of October. Ang dako na lang yung preparation is to raise the funds. and then the other thing, and the prayer, of course. Ang among ipakadak-an jud ang prayer. Nagpadayon noon ang ilang donation drive nga Holy Pads, kung diin ana pa sa 2 million pesos ang nadawat nilang donasyon. Sunod simana, mulusad ang Archdiocese of Cebu og 50-day prayer brigade sa mga parokya aron iampo ang kalampusan sa National Retreat for Priests. Gipanginaot sa mga kadagkuan sa Archdiocese ang malampusong pagpahigayon sa dakong retreat. Can either make or break our faith, the faith of the faithful. So kinahanglan din natong iampo. May they see that in wherever they go. Lord, be with us so that as we contribute our share of ministry, different services, as laiko, as lay people, they will know that they are most welcome. Sa unang adlaw sa retreat, adunay himong santos nga misa kung diin panguluhan kini ni Papal Nuncio to the Philippines, Archbishop Charles Brown. Gian Navarro, CCTN News. Musunod, 5.7 trilyones pesos nga national budget sa tuig 2024 nakalabang na sa komitiba sa Kongreso. Kana uguban pa mga balita sa magbalik sa Sairi 47. Balik sa ato mga balita, gipangayo nga 5.7 trillion pesos nga national budget karong sunod tuig aprobado na sa committee level sa Kongreso. Wahi noon gitangtang ang confidential fund nga moabot sa 4.8 bilyones ka pesos. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Aprobado na sa Committee on Appropriations ang balaod nun alang sa 2024 General Appropriations Act human sa malampusong pagsusi sa pundo sa managlaing ahensya sa kagamhanan. Kining gikumpirmar ni Committee on Appropriations Senior Vice Chairman og Marikina Representative Stella Luz Kimbo human ang gipaygayong Executive Committee sa ilang komitiba. Matod ni Kimbo nga gawa sa pag-aprobar sa gidusong balaod nun alang sa pundo sunod tuig, ilosab nga naaproban ang schedule alang sa plenary debates sugod karong Septembre 19. Gipadayag usab ni Kimbo nga adunay pipila ka mga kabag-uhan sa National Expenditures Program. Sama lang sa validity sa budget kundiin, giusab nila ang maintenance and other operating expenses kun MUI gikan sa usag tunga ka tuig ngadto na sa duha ka tuig. Aduna usab sila gitangtang nga probisyon nga nag-require sa Kongreso nga mosumeter sa report ngadto sa ehekutibo.
Gian Navarro, CCTN News. Usa ka libong nga Palawan cherry blossom itanom sa syudad sa Mandaue sa Eco Learning Park sa barangay Umapad, Ugmang, Adlawa. Ang Eco Learning Park buot nga himuon nga usa ka tourist site sa syudad. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Andam na ang bahin sa Eco Learning Park sa Barangay Umapad, syudad sa Mandaue, alang sa pagpananom ugmang adlaw sa usa ka libo ka sidling sa Palawan cherry blossom o gitawag nga balayong. Gibutang na ang mga timailhan din asa itanom ang Palawan cherry blossom. Itanom ang usa ka libo nga balayong sa kapin 5,000 ka ektarya nga luna. Ang balayong o Palawan cherry blossom usa ka medium size nga kahoy nga moproduce og pungpong sa buwak nga puti og light pink nga sama sa sakura sa Japan. Sud sa tulo ngadto ka 5 ka tuig, gilauman nga mo blossom na ang buwak niini. Tinguha sa syudad nga mahimong usa ka tourist site ang lugar. Usa na sa challenge sa Mandaue nga in spite sa atong pagka kanang usa na highly industrialized, yet naatay na reserve nga area nga matawag na to og for environment kuan man ba. Nga mahim na sa tay kanang for tourist attraction as well. Makakuan ta ba untay pang tourist nga kuan sa Mandaue. So far kani hopefully lang. So ang Eco Learning Park kanhi dump site o labayanan sa basura sa syudad. Ang dump site gipasiradaan sa DENR niadtong tuig 2000 apan nabalik ra usab ang paglabay sa basura sa lugar. Niadtong tuig 2018 gipa partially closed ang dump site og hingpit nga gisiradaan niadtong tuig 2019. Niadtong tuig 2020 na convert na kini sa syudad isip usa ka Eco Learning Park. Kinsa may makakuan, no, even I myself, no, dili ko na marakog sana nagdamgo sa akong kuan, but nevertheless nabuhat man gud ay. Basta lang naalang gyud support coming from sa atong mayor, no. Wa man sa jud ko gipasagdan, no, mana blessed ko dapita na I'm so grateful good mayor believing in us nga makahatag ta in return sa iyang gi-expect nato. Gawas sa pagtanom sa usa ka libo nga Palawan cherry blossom, plano usab nga motukod ang amphitheater, mga comfort rooms, playground alang sa mga bata ug exercise area. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Liquor ban ug anti-noise ordinance ipatuman sa kapulisan sud sa 100-meter radius sa duha ka universidad sa dakbayan sa Sugbo atol sa bar exam karong Domingo. Matud ni Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, ang Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office nga kabahin kini sa ilang ipatuman nga seguridad lakip ang dili pagtugaw sa mga mutig sa bar exam. Kadtong mga panimay nga naa sa palibot sa University of San Carlos Main Campus, ingon man sa University of San Jose Recoletos, giawhag nga dili lang una mamaligya og ilimnong makahubog og dili lang usab magvideoke sa mga ting exam. Magsugod ang pagpatuman sa kapulisan sa liquor ban o sa anti-noise ordinance alas 5 sa kadlawon hangtod na sa alas 10 sa gabi. Gikalipay sa Department of Tourism ang pagkadaog sa Pilipinas isip nag-unang diving destination sa Asia sa World Travel Award. Karong tuiga mao ang ikalimang higayon nga nakadaog ang nasod sa Pilipinas sa maong kategori. Gipasalamatan ni Secretary Cristina Garcia Prasco ang tanan nga mga sektor nga nagtinabangay sa maong nakabot nga ilang nga kadaugan. Mato ni Prasco nga pinaagi sa suporta sa national government, LGU o dive tourism stakeholders magpabilin ang pagkabantugan sa Pilipinas sa natad sa diving. To all of our dive tourism stakeholders who are present here today and those who could make it, all of you are the reason why the Philippines is Asia's leading dive destination, and we vie to defend our title as the world's leading dive destination. Musunod, lalaki nga nanumbag sa kauban sa trabaho siyang kalib-in, sikop. Motibo nini tungod sa grabe nga selos. Kana uguban pa mga balita sa magbalik sa Sayri 47.
Balik sa ato mga balita, lalaki nga nanumbag sa kauban sa trabaho sa iyang kanhi live-in partner, gidakop sa follow-up operation sa Abiliana Police Station 2. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Ang suspetsado nga gidakop mao si Darren Alderson Tehanukuy, 26 anyos nga taga Bulacau Pardo, backup delivery sa JNT. Kagahapon sa kadlawon ato sa pagpagawas sa mga call center agents diya sa Fuente Osmeña, Barangay Capital Site, Dakbayan sa Sugbo, kalit lang gisumbag sa suspetsado nga si Kuy ang kauban sa trabaho sa iyang ka-live-in partner tungod sa selos. Gingong nagduda sa suspetsado nga dunay relasyon ang iyang kanhi ka-live-in partner ug ang biktima nga si Leif Ulf Eric Tura nga tungod ani kanunin na kini nga mag-atang panahon nga mag-break ang mga call center agent ug mobahad nga kini iyang patyon. Lakip sing gibaharan ang laing kauban sa trabaho nga si MK Janon Ninia Aves nga taga Dulo Fatima, Dakbayan sa Sugbo. Human sa pagpanumbag, mibiya kini sa dapit apan ang mga biktima may diretso kinig reklamo sa Abiliana Police Station ug gilo sa dayon ang follow-up operation pagkaunya nga may resulta sa pagkasikop. Kasong physical injuries, pagpanghulga ug alarm and scandal ang ipasaka sa kapulisan batok sa sospek. Gian Navarro, CCTN News. Giila nga gun for hire ug adunay duha ka kasong murder gisikop human nagdaog armas sa checkpoint area sa Sitio Ranger, Barangay Biasong, Dakbayan sa Talisay kagabi. Ang suspek mao si Crispin Cañada Guba, hingkod ang pangidaron nga taga Dumlog, Dakbayan sa Talisay. Matud ni Police Lieutenant Colonel Wayne Magbanwa, ang hipi sa Talisay City Police Station nga nakuhaan og mga armas. Ang dinakpan human kini miagi sa checkpoint sakay sa usa ka motorsiklo. Dugang ni Magbanwa nga ang dinakpan na ilang nga hitman sa mga drug personality diha sa ilang syudad ug nadakpan na usab kini sa kaso nga illegal nga drugas. Naangol ang 33 anyos nga babae human naigo sa pagpamusil samtang natug sa Barangay Anunang Norte, Dakbayan sa Bugo. Gida sa tabalanan si Jennifer Angkahas human maigo sa bala sa iyang paa. Nakasibat hinuon ang suspek og nailhan sa pangan nga si Juby Crailios, silingan usab sa biktima og duha ka wala mailhing mga kauban. Matod sa biktima nga samtang natug siya sud sa ilang panimay, nakamata siya tungod sa sipa nga buto sa armas. Ug sa iyang pagbangon, nakatinga na lang kini nga nibanhod na ang iyang walang paa. Sa investigasyon sa Bugo City Police Station na siren nga igsuon sa biktima nga si Genevieve Pipito, nag-away kini sa inahan sa suspek nga si Juby. Lamdag, uban ni Tatay Dodong Limsua. Sa 1 Korinto 16:58 nag-ingon, busa mga minahal kong kaigsunan, barog kamo o likon o dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayon makawang. Kung atong may bawaan ang rason nganong kita nag-alagad og kinsa ang atong gialagaran, kung atong masabtan nga ang atong gibuhat gisangon o gisugo sa Ginoo, makaalagad kita nga may kaisog. Uno sa kaikag, kalipay ug kadasig, ug pagrespeto sa Ginoo ug sa tao nga gipili sa Dios sa nga atong alagaran. Ang pag-alagad nga malipayon usa ka larawan sa pagsalig ug pagtuo sa Ginoo. Kini usa ka timailhan nga bisan unsa pa ang imong magian o mahiaguman samtang nag-alagad sa Ginoo, dili ka matayog. Ug musalig ka nga ang Ginoo dapig kanimo aron sa paghatag og igong kusog, grasya ug kalinaw nga walay sukot. Mga igsoon, mo kini atong lamdag karong adlaw. Mo kato naglangkob sa atong mga balita sa Sayri 47 sa nga ni Attorney Danica Caballes. Ako si Dennis Tabar. Hangtod sa Lunes pohon, dinhighapon sa inyong paboritong tulumanon, Sayri 47.